everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Vicky, Wa ka masulti. Wa pa nimo tupag ang akong pangutana kung sa resulta. Imbis dali ka raon tak-ayo dito, kay igo lang tang magpahibaw nga sulngon sa mga pasista ang kampo sa Salcedo, pero wa na'y mga mapulang manggugubat din sa Tuminamos, Vicky. dili kayo importante ang niya maglihok sa Tuminamos. Ang importante ang tuwa sa buki sa Salcedo kasi sila mo isulngon. Konektado gihapon ang pagbiha sa mga mapulang manggugubat din sa Tuminamos. Nahibawan na sila nga mo'y naglihok din sa Tuminamos. Unsa? Doon ako no'y bitraitor. Mao'y nagtaho sa mga pasista nga dunay naglihok din ng lugar. Ug labaw sa tanan. Mao gihapon kini ang bitaho sa mga pasista. Bahin sa hilom nga training camp sakali sa bukid sa Salcedo. O kinsa man kuno kining traidor? Patyon ko siya manasalve. Ikaw kuno ang traitor! Kinsa ka to? Kinsay mitraidor manasalve? Ikaw mao kuno'y may traitor! Gipahimuslan mo kuno ang gikasabutan nga mulaylo kauna sakali. Mini ka na maong pagtuo. Butang-butang ka na. Manasalve na hibaw ka mismo nga niara ko sa bahay. Nasayop ka kun mo ingon kang butang-butang. Tungod kay may nakakita kuno nimo nga misud sa kampo. Kuyog sa usa ka sarhento. Gisuroy mo gyud kuno ang naghayaan ng mga patayng lawas sud sa kampo. Nahinumdum ka ba? Katong mi-reinforce sila si Erning sa ilang mga kauban kay gi-ambush sa mga mapulang mangkukubat. Apa nahibaw ka nga way butibo ka itong akong pagsud dito sa militar? Kay giimbitar ko. Ang akong tuyo maulang ang pagsudong sa mga kauban nga namayani na. Wain taon ko maghatag og impormasyon sa mga kaaway. Kay bisan makinaunsa ang akong kinabuhi manasalve, kaaway ko gud ang mga pasista hangtod sa akong kamatayon. Way pagkausap ang akong baruganan, mamatay ko magbawon ani. Mamatay ko nga usa ka mapulang manggugba. Apan mao ka na ilang gituhuan! Mao ka na ilang gituhuan! Usa ba atong mahimo nga mauman ka na ilang gituhuan! Sa ato pa ako na sayo! Dako ang sayop! Dakong sayop hintaw ng imong gibuhat. Dili na di kapugan ang pagsuwi sa mga pasista. Dili na, Vicky. Dili na. Dili na makapangandam ang mga kauban. Dili gid sila makapangandam. Dili gyud. Mga matay gyud in taon silang tanan sa maong kampo. Ug ikaw, Ngano man di ay ko manasalve? Ngano manasalve? Unsa kining imong gibuhat manasalve? Ngano nga? sultihan ta ka, Vicky. Oh, tiksimpa lang ko. Tiksimpatiya lang ko ninyong mga mapulang mangkukubat. Pero tut ug lapos akong kay nahinatman kung unsay akong pagmahal sakali. Duko sa yuta ug hangad sa langit ang akong pagpasalamat ninyo. Tungod kay kamo, mo'y mihatag og hustisya sa kamatayon sa kumpana. Nagipatay sa mga pasista. Milaylo ka na sigong sasabot sa mga kauban. Manasalve. Kinahanglan mo tuman ka sa kong suggestion karon. Tungkol kay mag-aayo kini para nimo. Manasalve. Nabutang na ka sa delikado ang imo kinabuhi, Vicky. Mao pa.
Mao nga. Matod pa ni Sinyong. Gipangita ka na karon sa mga kauban sa kalihok. Gipangita ka na. Aron patyon. Sarge, naguot mo si mong command. Hit dirt and no sound. Hit there and no sound. No sound. No sound. All right. All right. Let's keep moving. Okay. Sarge, mingaw kayo. Mingaw kayo lang kampo. Ug, dako-dako sa rin kampuha na. Night vision, Guyo. Oh, dapat na, Sarge. Mingaw. Wa siya nagbantay sa palibot. Sarge, sa'yo buti pasabutan niya, ha? Mura nakabantay sila nga sulngon. Sa? Dako ko binuwang ni. Kasi na pa'y baong sulngon sila. Pasig na nako lang sila. Radyo, Guyo. Radyo. Baliw, radyo. Dira, Sarge. Right lang. Left lang. One bazooka followed by one bar. Stand by for my command. Okay, Sarge. Sarge, kami. Kung may open fire sila, anak sa mo open fire as my command. Okay, Sarge. So, di na yun kay nagbutok-butok na akong bugan kay na mo. Bubog ka. Humaning ko bata akong may swerte. Manghuong ni kuskusingan labiki kay gutom na sad ko na. Bazooka! Pasukan ini! Bar! Bar ini! Fire! Ceasefire! Ceasefire! Huwag may paus pa po to, Sarge. Tinuor kita yung nagimbiyaan lang ka po, ha? Kanibaw silang sulgong sila. Pero ang pangutana kinsa yung paibaw nila. Pinasukor ko nila. Huh? Trawa, may balik ng tingong mga gangis, bangliw. Wala may pubuto-buto. Trawa, Microphone palihog. megapon. Kisay daras, mega. Oo, dara. Oo, ami. Sarge, megapon. Ikay gamit na naguryo. Ha? Ubaras winaray nga pangsulti. Wala na, Ready? Sarge. Pulos ra kita mga Pilipino. Pulos kita, mga Pilipino, mga sangkay! Didigid unta angay nga mag-unay kitag patay. Dili ko nung tangay kita mag-uruday o patay! Inyong dugo Pilipino, among dugo Pilipino. Iyo dugo Pilipino, amo dugo Pilipino! Among tuyo nga magtinabangay kita aron buhian ang kagawasan sa panagsabot-sabot sa kalinaw. Amo tuyo nga magbinuligay kita para buliwan ang kagawasan na pagsabot-sabot na kalinaw! Kung doon na may nabilin din ning kampo o nanago balangka kamo, gawas kamo, pakita kamo ning inyong mga igsoong militar o gibutang ang inyong mga armas timaan nga andam kamo nga makig-uli na mo isip mga igsoong Pilipino. Kung maya naman mga nabilin nini, ini nga kampo na nako na kamo! Gamas kamo nga pakita kamo hamon nga iyo ang kabugtuan mga militar! O gibutang inyong mga armas! Tiga mga andam kamo makiguli hamon isip mga kabugtuang militar! Hatagan kamo namo og usa ka minuto aron mogawas gikan sa inyong nimutangan. Human sa usa ka minuto kung wa kami makita, mapugos kami pagpulbos ani inyong kampo. Diyo to bay, kilimot ko na. Hatagan kamo namo og usa ka minuto nga mogawas gikan sa inyong nimutangan. Unya, human sa usa ka minuto kung wa kami makita, mapugos kami pagpulbos ning inyong kampo. Tatagan ka mo hamon hinusa ka minuto para gumawa di na hayo na himutangan! Kahuman ito nusa ka minuto! Mga waray kami makita! Mapipiritan kami magbungka! Yene! Hayo ka kampo! Usa lang ka minuto mga igsoon. Usara ka minuto mga kabugtuhan hamon mga
Salamat Goryo. Huwato na to sa kaminoto. Hulato na to ano sa kaminoto, Goryo! Ay, Sarge! Sorry ninyo mga sakay! Sarge, banga. Mga sakay! Mga kabugtuhan namon, mga NP! Labas na ka mo! Oh, Sarge! Tanawa, Sarge! Nagawa sila! O nagdagputik bandira, tanawa! Sige, salamat taon! Salamat! Way gubat, mahitabo! Way gubat, mahitabo! Way gubat, mahitabo! Salamat, Ginoong Diyos ka man! Salamat, Ginoong Iso Kristo! Among manunubos! Yehey! Salamat itahon! Mga sakay! Way bahaw niya! Gutom kayo! Askang lamia! Dali! Dali mo! Dali mo! Mga sakay! Sa langit at sa lupa. Kinsa na? Manasalve? Buntag na maron man na. Mayang buntag diyan mo. Nagluto na ko nin. Maayong buntag sab. Lingkod rin din. Salamat man na. Gikan mo sa campus sa mga NPA? Kumusta man? Nagka-enkwentro gid mo? Salamat sa milagros Diyos man na. Uy, bisan sa katuo nga dugo nga mihagas. Salamat kung mao ka na. Misurinder ang uban nila man na. Unsay buot mong ipasabot? Mga bagong recruits ang nabilin sa maong kampo. Ang mga full-timers gyud o mga seniors mao yung ikyas. Makamausab kay kung nagpabilin pa sila o niya musukol magig siguro. Musukol magig sila. Maalkansi sab sila. O niya? Murag dunay nakapahibaw nga sulgo ng maong kampo. Para nako mairasab aron may kinabuhi nga mausik. Ati manon ang misurinder man na. Mo na ipasalig sa militar. Maayo lagig ingon ni Ana, Sarge. Matumong sila sa parehas nimo nga buutan na og dili abusan. Gipabantayan na mo sila man na nga way daotang mahitabo kay mga bata bagyog gaay sila. Wa ba ko makasamok ninyo man na? Wa ka makasamok nako, Sarge. Lutuuno na ka ng tanan. Humanan akong hiwa ang mga lutuunon. Muna Salvi? Ako na lang usa din Sarge. Ha? Wa na din si Vicky. Usay. Wa na din si Vicky, Ning. Nga naman di ay Muna Salvi? Unsa man ay nahitabo? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.